Gotuma ay. Oras na para mangawat og saging. Kita nyo eh. May saging. Ipon ka. Di saging, atura. Saging. Murag saging yun. Murag saging yun. Murag saging yun. Saging yun. Murag saging yun. Buto ni mga mayukaw. Sabis nyo na to. Pangkil. Yawa. Guys. Yan ang kaliwang. Saging na po to. Kini kawatan tag saging. Puso lagi tali lagi. Tilawan nga. Tilawan na to eh. Kini kawatan tag saging. Tilawan din to. Bebe. Uy. Sebanas man lagi nih. Sebanas man. Ay. Murag saging na food good. Murag saging na balag. Ikaw. I am the king of the banana. Oh, saging ya. Hey! Pasensya kay sir. Saging walang kawat sir. Kabalo ba kay kana kung saging para sa kong crush? Nag-crush na di ka sir? Balo di ka sir nga. Republic 2020 sir. Bawal ang crush. Hoy, bakit nga no? Ito yun. Yung mas dagdag mag-uyo ba ng crush? Bawal na. Pili mag-ninyo. Kaon mo saging. Iapuan na lang ni sir. Hoy, usay mo. Ay, balik mo saging, balik. Yatag na lang ako mo sir. Ako makaon ka nung gabi eh. Sir, usaw na lang kung magutom ko. Masakit ko yan. Saan na lang eh, sir. Yatag na lang ako sir. Hoy, ikaw paglanak ko. Magsalig ra ko usay ihata ka. Ay, Siro, biyara di ka sir. Alas 5 na. hoy, usay mo gulo. Balik ni. Yay! May bilin pa dyan ako ang saging. Bisita, uy. Bisita, uy. Itumbag pa dyan ako ang tain eh. Sir! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko Yan, di ka na naiya sa ginawa mo. Yan, ding ganyan. Una nagdaba sa kotag saging. Kabalo mo, ako ang baol dire. Ako ang buga. Ako ang yuta. Dili mo pwede maguyab-uyab dire.